digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, impunto alas 6 na antak na sa buntag. Aniya na pagkatod sa mga nagunang nga balita karon nga mga oras sa nga top story UN. Gikon din na ang nahitabong ambush sa basilan nga gikamatay usab sa upat ka mga sundalo. Sa balitang lokal, tubag sa DBM malabot sa blanco nga bayik ang report gitubag sa usa ka kongresista. Sa balitang national, PBBM gipasalamatan ng Asian Development Bank. Sa balitang international, immigration raid sa mga tulunghaan, hospital ug simbahan gikasanan ni Trump. Sa balitang espesyal, 12 tigulang nga choir sa tibuok kalibutan, opisyal nga ila sa Guinness World Records. Sa balitang negosyo, mas baratong bugas sa kadiwa gikatakdang ibaligyan na usab sa supermarkets ug convenience stores. Sa balitang sports, Alexander gidala ang Oklahoma City Thunder sa kadaugan batok usab sa Utah Jazz. Sa showbiz balita, Mark Nelson gilimpyuhan na ang kaugalingon na kang Maggie Wilson. Mga kabombo, maayo nga buntag ug welcome sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon na Sabado, pitsa 25 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Prenz Pandileng. O kiniusab si Bombo Dario Formento o karon pagsubay na sa detalye sa itong top story. Gikondena sa United Nations ang ambush nga gihimo sa mga miyembro sa More Islamic Liberation Front nga gikamatay sa duha ka mga sundalo nga subay sa usab sa ulang report upat ka mga sundalo na ang nakapsa sa kinabuhi o gikaangol usab sa 12 pa ka mga kaubanan nini. So sa ka statement nga gipagawa usab sa UN Philippines Resident Coordinator Gustavo Gonzales nga nakabutang ang pagkondena sa UN sa gihimong ambush. Gipamahay usab sa UN ang pakigasimpatiya nini sa pamilya sa mga nakapsa usab sa kinabuhi. Kay numduman nga nahitabo ang ambush sa mga sundalo nga nagsilbing escort sa UN Development Program kon UNDP team nga muhimo unta og community engagement sa barangay Lower Kabingbing sa Mnyo o sa Sumisip Basilan. Apan bisan pa manini gipasalig usab ni Gonzales nga magpabiling paghihapon ng UN sa paghatod og hinabang sa mga komunidad sa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sumala pa sa tinubdan nga nagapadayon ang pagsuporta sa UN sa peace building effort nga gihimo usab sa national, regional ug local authorities alang sa BARM. Pagkahuman sa nahitabo nga pagpamanhig, luwas ang mga personel sa UN nga kabay usab sa convoy. Sumala pa sa UN nga kini ang unang higayon nga adunay nahitabong pagpangambush nga anaa ang UN team sukad nga gisugdan ang hataas nga peace process. 3 minutos na nakalabay sa lasay sa taklas buntag karon pagsubay na sa mga detalye nga balita nga lokal. Gitubag na ni Davao City 3rd District Congressman Isidro nga pagnahimong pamahayag sa Department of Budget and Management kung DBM. Kalabot sa mga blanco nga sumala pa sa BICAM report din ang basihan mo ang General Appropriations Bill. Miyon sumala pa ang opisyal sa nahimong nga tubag sa DBM kalabot sa mga gisutan. Apan wala kini miyon sa pagtawag nini ngadto kanila nga nagapadangat sumala pa sila og false information. Gumikan sakto sumala pa ang ilahang gigunita mga dokumento. Giklaro usab sa opisyal nga ang BICAM report may produkto sumala pa sa ilang gipahigayon nga bicameral conference o dili ang GAA nga may gihimong tubag sa DBM. Dogang panini nga dili sumala pa sulayan sa DBM nga lahion ang isyu. Gumikan na ilang gipangutan na dili mahitungod sa GAA. Apan mao ang BICAM report nga blanco sumala pa nga maoy resulta sa ilang gipahigayon nga conference. Kay numduman nga gipakita usab sa diskutan ang kulang nga mga datos sumala pa sa bicameral conference committee report. Susama sa Agricultural ug Fisheries Modernization Program sa Department of Agriculture, diin ang budget alang sa National Irrigation Administration kon niya o Philippine Coconut Authority kon PCA nga blanco kon wala pagdeklara o sakto nga kantidad niini. Sa laing bahin nakaplagan ang usa ka bagong himugso nga batang babayi nga buhi human nga gibili na sa likod sa usa ka balay sa Purok Africa na Daisy-A Baguio Proper, Baguio District, Davao City. Pasado alauna ang takna kagahapon sa kaadlawon. Sumala pa sa tawo sa
Davao City Police Office kun DCPO nakadawat ang Baguio Police Station og report gikan sa usa ka concerned citizen kabahin sa usa ka bagong himugso nga bata nga nakit-an na sa naisgutang dapit. Nasayran nga nakaplagan sa usa ka barangay Kagawad nga si Karina Mendez ang bata nga giabandona sa likod sa ilahang panimalaya. Gilayon na gidala kini sa Isaac Robilio Hospital sa Kalinan. Diin kini na nakaroon sa under observation status. Ning panahuna nagpadayon na pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan aron nga mailhan ang kinsa mga responsabling inahan nga miabandona sa maong bata. Gihangyo karon sa otoridad ang mga residente sa maong lugar nga kung adunay mga kasayuran sa maong panghitabo og mopaambit og impormasyon na kabahin sa panghitabo. 6 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugas nga balita nga lokal. Nibangga sa poste ang usa ka 10-wheeler truck. Pasada alas 2 ang takna kagahapon sa hapon sa Purok 26 Sitio Upper Lanito, Barangay Suawan, Marilog District ng Siyudad sa Davao. Subay sa investigasyon sa mga otoridad, giila ang mga driver's truck nga si Joey Talibud Tan, 24 anyos, din naglata sumala pa kini sa dalan sa Davao Bukidnon National Road gikan sa Bukidnon Padulong kini sa sentro ng bayan usab sa syudad. Apan sa dihang nakaagi na kini sa usa ka kurbada nga bayan sa mga karsada. Gikaingon nga nawad-an sumala pa gilong kini og control rason nga milahos kini sa pikas linya nga karsada og mibangga sa duha ka mga poste. Atol usab sa mga panghitabo nalakip sab sa usa ka o nalakip usab ang una damay pa usa ka inubang nga kasugat sa mga truck diin. Gikaingon nga natumbahan kini sa poste. Hinungdan nga hilabihan nga pagkaguba usab sa tuming nga bahin sa sakyanan niini. Hinuon walay nakapsa sa kinabuhi sa mga panghitawo apan nakahiagom lamang og mga minor injuries ang susama mga driver. Dali usab nga gidala sa mga otoridad ngadto sa ilahang buhatan ang o ngadto na sa ilahang buhatan ang driver's truck alang sa tuk mga disposisyon. Gipasalig sa Land Transportation Office 11 nga nagpabiling bastante ang supply karon sa plastic card alang sa mga pag-produce og driver's license dinhi sa Dakbayan dinhi sa rehiyon sa Davao. Sumala pa ni Yuri Lim, head sa Law Enforcement Service sa LTO 11 nga nahatagan ang nagkasulbaran sa Central Office ang problema sa kakulang sa plastic card dili na usab kini sila ga issue og papel nga lisensya. Kay duman nga kaniadtong tuig 2023 ang nagkulang sa supply sa plastic cards ang LTO diin moabot sa 139,000 ang natala nga backlog sa Davao Region. Hinuon sa tuig o sa nakalabay nga tuig niabot ang supply sa mga plastic cards alang sa mga mag-renew o magkuha og driver's license. Sa karon padayong ginaawhag ang mga driver's license owner nga na-issuehan og papel nga mamahimo na nga mokuha og plastic nga lisensya sa opisina sa LTO. 8 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugas to balita nga lokal. Mukabat sa kapi na 1.8 million tourist arrivals ang natala usab sa Davao City Tourism Operations Office kung CTOO alang kini sa tuig 2024 din mas taas kung itadi kini sa 1.2 million tourist arrivals nga natala sa buhatan ni adtong tuig 2023. Sumala pa ni Jennifer Romero, officer in charge sa City Tourism Office, nga kini gumikan sa pareng usab nga paglambo sa mga tourism events o mga aktibidad sa syudad susama na lamang sa araw ng Davao nga mataga bulan sa Marso ipahigayon. Duaw Davao nga mataga bulan sa Hunyo kini ginapahigayon din sa syudad. Samtang ang Karayawan Festival ipahigayon kini matag bulan sa Agosto og ang Pasko Fiesta mataga bulan usab sa Disyembre nga gawas pa sa padayon nga pag-ilaw sa syudad isip maayong destinasyon sa paglusad og meetings, incentives, convention og exhibition activities. Alayon nini malaumon ang buhatan nga madungagan pa ang mga ihapdungan pa sa padayong paglambo og pag-ilaw sa Dakbayan sa Davao dili lamang sa nasod po dili sa tibuok kalibutan. Samtang sa laing bahin moabot sa 150 ka mga personahe ang ipakatag sa Public Safety and Security Office kung PSSO atol sa pagselebrar sa Chinese New Year dinhi sa syudad karong Enero 28 sa kasamtangang tuig. Sumala pa ni Angel Sumagaysay, head sa PSSO, nga ang maong ihap ang gilangkuban sa mga personahe gikan sa Civil Security Unit, City Transport and Traffic Management Office o City Disaster Risk Reduction Management Office nga moy magbantay sa Chinatown o Rizal Park kung asa paghahitabuon ang selebrasyon gikan sa alas 5 sa
alas 5 hangtod alas 7 sa gabi o ginalauman usab nga pagasalmutan kini sa 200 ka mga individual. Subay niini nagpahinumdoma pag-usab ang opisyal sa mga ginabawal nga dalon sama na lamang sa backpacks, hait nga mga butang og dili transparency nga sudlanan sa tubig, hilabi na ang dili paggamit og pagbuto og firecrackers subay sa gipatumang firecracker ban sa syudad. Una nang gikabutyag sa City Tourism Operations Office nga gawas sa mga mensaheng gikan sa sister cities sa nasud China, lauman sab ang mga pasundayag gikan sa nagkadaiyang Chinese schools ning Dakbayana. 10 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag, dugang pasto ka balitang lokal, gibutyag sa City Environmental and Natural Resources Office. Namisaka ang ihap sa mga basurang nakolekta sa ilang buhatan, gikan sa 740 tons matag adlaw. Niadto nga tuig 2023 ngadto na sa 753 tons sa matag adlaw og 753,000 kilos matag adlaw niadto nga 2024. Sumala pa ni Engineer Lacandiwa Orculio, Acting Division Head sa Environment Waste o Environmental Waste Management Division, nga kini gumikan sa pagsaka usab sa populasyon o development usab sa syudad, rason sa padayon nga pag-awang ninis publiko nga mahimong responsable sa ilang mga basura o siguraduhon nga nagasunod sa solid waste management. Sa datos sa mga buhatan, ana sa 4,077 sa 65 ka mga nadakpan o nakasupak sa mga balaod ang ilahang naisyuhan o citation ticket. Sa nakalabay usab nga tuig din adunay multa nga 500 pesos alang sa first offense, 1,000 pesos alang sa second offense og succeeding pa or mga sunod pa usab nga mga salaod kalaki pa ang pagpailaw usab sa community service og orientation. Ning kasamtangan pa rin usab nga nagalusad og information education campaign ang buhatan kapay usab sa ecological solid waste management sa nagkaning barangay, ilabi pa nga dako kini og katungdanan sa iskutanang segregation o proper disposal. 12 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag o karapag subay na sa mga detalyos ng balitang nasyonal. Nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Asian Development Bank sa mga foreign assisted projects nini sa Pilipinas. Kinihuman sa farewell call ni ADB President Masat Sogo Asakawa sa Palasyo sa Malacanang. Sumala pa sa Pangulong nga dako ang ikatag sa nisgutang nga mga proyekto sa Pilipinas. Og dugang pausab ni Pangulong Marcos Jr. nga ang Asian Development Bank ang kanunay nga nanguna sa tanang mga proyektong ginatabangan usab ang mga langyang nasod. Gipasidunggan ang walay hunong nga suporta og serbisyo sa ADB. Hinungdan nga gihatag sa Pangulo kang Asakawa ang Order of Sikatuna nga adunay ranggo nga dato Grand Cross con Gold Distinction. Gisgutan usa sa Pangulo ang talagsaon nga pagdumala o pagiya sa ADB nga magpabiling mutubag sa mga panginahanglan sa katawhan Pilipino susama lamang sa pagpalambo sa ekonomiya o sa iskutan nga panglawas. Lakip na usab ang pamuhunan sa infrastruktura, kalig-on sa klima o ingon man ang pagpalambo sa human capital. Samtang sa laing bahin ipakatag sa Philippine National Police ang Special Action Force kun SAF Commando aron magbantay sa mga hotspot area pag-abot sa 2025 midterm elections. Matod pa sa PNP, bantayan sa mga naisgutan ang mga presento o uban pang lugar nga ginalauman o gilauman o posibleng adunay mugubot o manghadlok aron isabotahe ang eleksyon. Mamahimo sabi kining i-deploy sa mga lugar nga wala kanhi gideklara isip hotspot ug adunay grabing bikil sa politika. Ang mga SAF Commando ang miagi sa hugot nga training sa counter-terrorism operations sa mga rural ug urban areas. Ang mga naisgutan ang adunay kapasidad nga mohimo og unconventional warfare tactics batok sa mga daotang elemento. Niadto nga milabay nga semana gisgutan sa PNP ang 38 ka mga lugar nga ubos sa red category o mga lugar nga adunay kasaysayan sa kagubot. Hugot nga karibala sa politika o adunay hataas nga hulga sa mga rebeldeng grupo o daotang elemento. Gikan sa 38 ka mga lugar, 32 niini ang nahimutang sa Bangsamoro Region, duha sa Cagayan Valley o tag usasab sa Western Visayas o Eastern Visayas. Samtang unang nisad ang Armed Forces of the Philippines kun AFP nga mubantay usab sila sa eleksyon. 14 minutos na nakalabay sa alas 6 at taklas buntag dugang sa itong balitang lokal. Gikabalakan sa
O basta nga balitang nasyonal, gikabalakan sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR ang nagapadayon nga krisis sa problema sa mga plastic waste sa nasod. Wala pa nasulbad ang pagsumpo sa mga basurang plastic nga gikan sa mga nagkaniya nga produkto. Gipamahayag ni Secretary Maria Iulo Luisaga sa Department of Environment and Natural Resources, lakip ang pampubliko nga panglawas ang apektado na usab gumikan sa dili mapug nga problema sa basura. Dugang pa sa gipamahayag usab sa opisyal nga ang Pilipinas ang ginatawag nga usa ka labi nga dakong contributor sa mga basurang plastic sa tibuok kalibutan, kundi na mukapat usab sa 2.7 milyon ka metrikong toneladang plastic nga mga basura ang gikatala matag tuig. Samtang gipamay usab sa Undersecretary sa Resgutang Ahensya nga si Undersecretary Jonas Lunes nga gikinahanglan nga makamugna og mas epektibong palisiya sa pagsumpo sa krisis sa plastic usab o sa mga basurang plastic dinhi sa ato nga nasod. Nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kang Oman Sultan Haitham bin Tariq og sa gobyerno niini sa malampuson niining mediation o pakighinabi aron mabuhian gikan sa mga rebeldeng Houthi ang 17 ka mga Filipino seafarers nga mga miyembro usab o crew usab sa MV Galaxy Leader sa Red Sea kaniadto nga November 2023. Gidayeg usab ni PBBM ang mga hingtungdang ahensya sa Philippine government o private instrumentalities nga walay kakapoy sa pakigtinabangay sa foreign governments o gintaytis aron mabuhian ang mga Pinoy. Dugang pa sa Pangulo ang kaisog sa mga Filipino seafarers ang nahimo nga rason kung nganong gipirmahan niini ang mga Magna Carta of Filipino seafarers aron na protektahan ang ilahang katungod o kaayuhan. Mapadayon ang ilahang full employment o mas siguro usab ang pantay nga oportunidad sa maritime industry. Lakip na ang access sa edukasyon, training o development subay sa mipatigbabaw nga domestic, international laws, standards o conventions. Kasamtangan ginaproseso na usab ang pagbalik sa nasud sa naisgutang mga Filipino seafarers. 16 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos buntag o karupagsubay na sa mga detalye sa balitang internasyonal. Ipamahayag sa US Department of Homeland Security nga dili makatago aron nga makalikay sa pag-aresto ang mga iligal nga nanimuyo sa Amerika. Gumikan nga muhimo na og immigration raid sa mga eskwelahan, simbahan, lakip na usab sa mga ospital. Gumikan kini sa kamanduan ni US President Donald Trump nga dakpon ang tanang immigrants nga walay dokumento. Gimanduan usab ni Trump ang mga US government agencies nga mangandam na sa immediately repel, repatriate, and remove sa mga undocumented immigrants. Gibasura sa administrasyon ni Trump ang mga patakaran nga nagdili sa pagpatuman sa immigration sa ginatawag nga mga sensitibong lugar. Gikabutyag usab sa gibanaan nga mukapat usab sa 11 na milyon ang undocumented nga nanimuyo karon sa Estados Unidos. Dugang detalye sa balitang internasyonal, miulbo ang usa ka bag-ong wildfire nga ginatawag og use of fire sa norte nga bahin sa Los Angeles City o County nga misunog usab sa mosobra sa 9,000 ka hektarya sulod lamang sa pipila ka oras. Nagsugod haduol sa gamay nga komunidad sa Castay ka ang sunog nga nakaaghata sa libuan ka mga residente nga mamahawa samtang gipahinumduman usab ang mga silingang lugar nga mahimong mupatuman og evacuation orders. Nahitabo ang use fire human sa sunod-sunod nga mga sunog nga nahitabo sa dakong bahin sa Los Angeles sukad niadtong Enero 7. Samtang ang Palisades fire ang miigo sa mga adunahang komunidad sa Pacific Palisades nga gikamataya sa 11 ka tawo. Samtang ang Eaton fire ang nahitabo sa Altadena nga gikamatay usab sa 17 ka mga tawo. Susama nga nagresulta ang mga sunog sa halapas nga halapad nga pagpamahawa sa mga tawo o pagkasunog sa daghanang Pinoy-anan. Samtang 68% na ang containment sa Palisades fire o 91% usab sa Eaton fire. Sa pagpadayo nga nagpadayong use fire giawhag sa mga otoridad ang publiko nga magpabiling alerto ug andam sa pagpamahawa. Samtang dugang pasto ka balita internasyonal, wala nagdali-dali ang Mexico nga imbitahan si US President Donald Trump sa usa ka state visit niini. Gipahayag ni Mexican President Claudia Sheinbaum, normal lamang ang pag-imbita sa usa ka pangulo sa nasod apag kinahanglan lamang nini ang insaktong panahon. Sa gayon nga maimbitahan nila si Trump, muhimo sila og kasabutan.
Kay numduman nga sa mabot usab nga Pebrero 1, pamtanga sa US og 25% nga taripa ang mga produkto nga nagikan usab sa Mexico og sa nasod Canada. Lakip na usab nini ang pagpasirado ni Trump sa border nila sa Mexico nga mo resulta sa pagpamauli sa daghanang mga Mexicans. 19 minutos na nakalabay sa alas 6 sa Taklas Buntaw karong pagsubay na sa tulital sa balitang espesyal. Opisyal na nga giila sa Guinness World Records ang Prime Timers o sa ka British Choir nga gilangkuban sa 17 ka mga miyembro nga adunay average nga edad nga 94 anyos isip labing tigulang nga choir sa tibuok kalibutan. Ang Prime Timers ang adunay mga miyembro nga anaa sa edad nga 87 hangtod na sa 99 anyos og nagbaton pa sila og Christmas concert ni adtong Disyembre 19 sa nakalabay nga tuig sa Grand Ballroom sa Crown Plaza Hotel sa UK. Ang mga miyembro sa choir ang puro mga residente sa pito ka care homes nga gidumalahan usab sa Ranwood Homes nga nakabase sa Stratford. Gawas sa ilahang mga edad, napukaw nila ang balatian sa mga nananaw gumikan usab sa ilahang dedikasyon o talento. Nag-perform usab ang iladong mangantahay nga si Tony Christie nga misalmo sa Prime Timers alaw sa mga kantang Amarillo og Silent Night nga nagdugang og kalipay inspirasyon atol sa mga konsyerto. Samtang usa ka mahinungdanon nga pinumdom ang kalampusan sa Prime Timers nga ang musika ang walay gipili nga pangidaron. Detalye na sa balitang negosyo. Gikatakdang ibaligya na usab sa supermarkets o convenience stores ang mas baratong bugas sa Kadiwa Centers. Gipahayag sa Department of Agriculture kun DA nga makig-partner kini sa retail stores aron na mabaligya ang Kadiwa Rice sa ilahang outlets sa tibuok nasud. Samtang gipahayag usab ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnela de Mesa nga pareho pagyahapon ang mahimong presyo. Subay sa monitoring sa DA, ang presyo sa bugas sa supermarkets ang mas hataas kung ikumpara sa mga palengke. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 31 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 52 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 26 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 63 centavos, samtang sa atong euro 61 pesos and 8 centavos. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 at Taklas Buntag o karpagsubay na sa detalles ng balitang sports. Nagmugna si Shaya Alexander o career high nga 54 points. Gawas pa sa 8 rebounds, 5 assists o 3 steals. Aron nga dalaon ang Oklahoma City Thunder sa kadaugan batok sa Utah Jazz sa score nga 123 kontra sa score nga 114. May kamada usab si Alexander og 17 of 18 shooting sa free throw line o nalagpasan ang nauna nining career best nga 45 points sa Oklahoma City nga gitablahan ang Cleveland Cavaliers alang sa best records niini. Nagmugna usab si John Collins og 22 points og 12 rebounds sa kabahin sa Utah og si Walker Kessler ang mikamada usab og 17 points og 15 rebounds. Nitalo usab si Alexander og 23 points sa first half alang sa 57-55 halftime lead sa Thunder o nagibiyan ng Jazz sa 95-89 sa fourth quarter. Sa showbiz balita, daw na konsensya ang TV host o model nga si Mark Nilsson sa pagkalambigit ni ini sa kaso sa co-host nga nasayod ang tanan nga higala ni ini nga si Maggie Wilson. Kahinumduma nga gipahibalo ni Maggie ang kadaugan ni ini sa temporary and permanent protection order nga gipasaka sa estranged husband ni ini nga si Victor Consonji. Ang naisgutang petisyon ang nagtumo nga pugna na kini nga makita og makauban ang anak nila nga si Connor nga anaa karon sa kanhing bana. Kinibisan pa man sa pagtistigo sa higala ni ining si Mark, wala paghihapon kini gidapigan sa family court. Kumika ni ini gibash si Mark og ang uban nga gisgutan kini o kung unsa nga matang siya nga higala. Nagpagawas og statement si Mark og gidepensahan ang kaugalingon sa gihimong ni ini nga pagtistigo. Matod pa ni ini ang concern lamang niya mao ang anak ni Maggie og Victor Consonji nga kinuguso saban ni ini. Dugang pa ni ini ang concern na lamang niya mao ang bata o nga kaayuhan ni ini nga nagapangidaro na paoga 12 anyos o wala kini nang hilabot sa away sa magtiayon.
24 minutos na nakalabay sa lasay sa Tagnas Buntag ato nga balikan ang mga nag-urang tulis mga balita karong mga orasa. Sa ato ang top story UN gikondina ang nahitabong ambush sa Basilan nga gikamatay usab sa uwayway ka mga sundalo. Sa balitang lokal, tubag sa DBM alabot sa blanco nga baycam report gitubag sa usa ka congressman. Sa ato nga balitang nasyonal, Pangulong Marcos Jr. gipasalamatan ang Asian Development Bank. Sa balitang international, immigration raid sa mga tulunghaan, hospital ug simbahan ang gikasanan ni Trump. Sa atong balitang espesyal, labing tigulang nga choir sa tibuok kalibutan, opisyal na nag-ilaw usab sa Guinness World Records. Sa balitang negosyo, mas baratong bugas sa kadiwa, gikatakdang ibaligyan na usab sa supermarkets ug convenience stores. Sa atong nga balitang sports, Alexander gidala ang Oklahoma City Thunder sa kadaugan patok sa Utah Jazz. Sa showbiz balita, Mark Nilsson gilimpyuhan ang kaugalingon kang Maggie Wilson. 25 minutos na nakalabay sa lasay sa Tagnas Buntag ang mga kabombo mato naglangkob sa atong nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Sabado pitsa 25 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandileng. Og kiniusab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!